work. I've been there at school. Took the kids there, so now I'll be here, starting my work here in the room. There. The small one. Mga Bisaya, mga Filipina, meron na ako'y kanang followers na ganahan siya mga ninyo o Pilipina, 65 years old. So, wala ko na nga niyo og kontak, wala mo ko i-recommend. So, kinsa to ka ng need og ka ng kuan ba? Nag-need og bana, foreigner. So, natoy akong followers na ngita siya kasawa. So mag-comment lang mo kung kinsa to nang ngita og pamanhunon, mga Pilipina, taga Los Angeles siya, mangayo siya na ako pangasawunon. God Filipina. Hello, Sander? Hi, Sander. How are you? Yan, nangita siya pamanhunon, pangasawunon. Nangita siya pangasawunon. Ang iyang edad 65. Nangita siya good wife Filipina. So, taga Los Angeles, California. So, hanap niya Pilipina. Kaya kung meron kayong kinsa na ang kinsay ganahan nga kanang kinsay ganahan nga mo mangita og bana nga taga US. So, nana siya. So, mo ang trabaho nako kada adlaw. Mag-file, daghan kay mga sanina. So, mga taga Cebu, Visayas and Mindanao, kasi ganahan mo na mangita og
Afam. Uso naman ron afam. So na tawag kano. Karon afam na tawag bisag taga Cebu. So na taga Cebu afam na itawag sa mga tao. So kung ganahan mo, anong itag pangasaunon? Good Filipina wife. So nag-message siya na ako. Ako na nga niya contact. I hope ma-meet ako siya balik. Nagmata siya. So, muna siya, mangita siya pamanhunon. Mangita daw siya pangasaunon nga babae nga buutan. Buutan nga babae. Kaya kita mga Pilipina, mga buutan man kaya ita. Pinanggaon ta mga Pilipina mo nang ganahan ka na to ng mga puti. So, mangita siya na. So, kung kinsa tong available, so, mag-comment lang mo na need mo pamanhunon po nga afam para ako siyang masuryahan na kung mag-message siya na ako balik and then ako siya masuryahan nga na amo nagkinahanglan po. Nagkinahanglan po mo og afam bana nga buutan. So kamo na magila-ila ana kung kinsa tong kinahanglan ato kay ako iguro sad ko mag-introduce. So kamo na mag-ila-ila kung unsay inyong mga istorya para mag-comment lang mga re kay nag-need man daw siya wife, Filipina good wife. Gikan siya sa California, gikan siya sa California, Los Angeles. And then need siya Filipina wife. So kuan lang mo mag-message, mag-comment lang mo inyong nag-need mo og bana. Okay? Nag-need mo bana. So, i-comment lang ninyo para ako sa siyang ma-istoryahan na nag-need siya na nag-need og bana. So, mo na ang hitabo ana. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. Bye-bye.